Ana sa stable condition ang usa ka sakop sa Special Weapons and Tactics kun SWAT nga napusilan sa usa ka lalaking subject sa ilang operasyon kagahapon sa Sitio Balagtas, Barangay Pahina Central, Cebu City. Ang pulis naigo sa iyang bukton ug natapsingan usab ang iyang tampihak. Human siya po sila sa suspect nga ilang gialarmahan tungod sa pagdani ini og armas. Alas 10 kagahapon sa buntag, nagpakitabang ang bana sa babaeng gikarelasyon sa suspect, human siya gitinguha matod pa nga pusilon ni ini. Pag-abot sa mga sakop sa SWAT, giunhan sila sa pagpusil ug naigo ang SWAT member apan nakahimo pa kini pagbaws ug napatay ang suspect. Nasalbar matod pa sa pulis ang kinabuhi sa complainant ug sa ubang mga tao sa dapit dihang namusil na ang suspect. Subay ni ini, girekomendar siya nga hatagan og pasidungog tungod sa gipakita nga kaisog. Sa samang higayon, gipahimangnuan sa Cebu City Police Office ang tanang ginsakpan nga dili mo kumpiyansa ug alerto kanunay aron dili mamiligro ang kinabuhi. With his gallantry, we will be endorsing him for an award, no? Natay gitawag nga medalya ng Sugatang Magiting, which